So mga canbox ato ning i-set up karon unsaon pag tao na ng mga fittings. So itong habwaon. So na instruction niya. Dali raman. Hose. Then battery niya 24 volts. Then yahang para sa sabon. Soap niya foam. Charger. Nozzle. Connector siya guys. Tawagan eh. Then kani para sa gripo. Saksak sa gripo. Kini filter. Yang nozzle. So kini mga nozzle ni siya guys. Klase-klase ning nozzle, duha ka klase ni siya. So lain-lain na siya agas. May lapad, may straight ra. So kini ang atong spray gun, water sprayer. So ato ning i-assemble karon. Kini murag di kadto gamit pa siya. Asa siya? Okay. So mga canbox atong nagtaw ning nozzle. So muna yung connector sa nozzle na straight nilapad. So sa kasalay taon na to ini pindi sa yung gamiton. So muna yung connector taon na dire. Din ang nozzle niya ning lingin lang round 0 degrees straight bali. Okay, taon na. So ayan to saksak siya. Then ang hose so hose niya. So kini filter na siya guys para to sa kanang balde bitaw yung sudlan. Sa filter ato ni sa balde yagbong. Then ang pikas tumoy ang tumoy ni niya tapos tawra na to aning adaptor ini. So ato ni isok dire ito tawra to kabit. Sulak na to. Then ato ning saksak dire sa atong gun dire.
So, yun siya. Then, kini, tao na siya guys sa kuwan kung namoy sabon. Tanggalo lang ninyo, dinitaod to para sabon. So, di ka to gamit ni. So, ato na yung testing. Karon, muna charger. Charger nan, saksak na yun. Kapit na ito nga rin. So, testing na to. So, ato na testing karon sa nay tubig. Balde nga nay tubig. Okay. So, ini guys, adto ni putang siya sa nozzle. Ipulir siya niyo sa nozzle ni kung mag sabon bitaw mo. Okay, tanggalon na din to ni. Full button na. Saksak ni. Nanara. So, nagpurma ni guys. Magsabon mo. Ay sabi tira magsabon ba. So, di man ta magsabon. So, nozzle atong gamiton. So, ato ni testing karon. So, ato ni ibutan ning tumoy adto sa planggana or balde. So, ibutan to di guys ning tumoy. Kasya. Then testing tag spray. Ano mo ni tubig? Napilo. Dara. Nakasaka nagtubig. So, manag sa isa kanusol. Yun ang isa kanusol. Ay. So, manag sa primerong nozzle guys. So, straight. So, pulihan daw ning nozzle. Ito na ipulay na yung isa, yung lapad. Testing na to sa agas. So, bungkag siya, bungkag. So muna guys, salamat sa pag-view. Ay kalimot po sa pag-subscribe. So muna itong sa pag-sample, pag-testing na to. So salamat guys.